Guys, instead of kanang November 1 ug 2, himuon na to nga Halloween, hadlok-hadlok sa mga bata. Kung sa pay kuan na to nga kanang magsuot-suot og kuan nga mga laksot kaing pananawon, mga demonic ayong nga mga kuan ba kanang unsay ngalan ana oy? Kanang mga passion ba na unsay ngalan anang mga vest nato din nga dili maayo gani siya, dili makahadlok hatag og kuan. Instead of kana siya, appeal na mo sa maong kompetisyon nga mag-wear parade ta og kuan, parade of saints, no? Kanang kaitan si San Roque imong i-portray, so San Roque imong isuot. Si Santa Cecilia, patroness of the musician, kana San Vicente nagdebuto kaniya, San Vicente Ferrer, duha man na siya. San Vicente Ferrer, San Vicente de Paul. So naran nimo kinsay imuha nga ganahan nga kanang kuan santos nga imong i-portray, no? Instead of suot-suotan ng mga Halloween costume, apil na mo makadaog pa mo og 3,000, 2,000 mga uslobanon, makadaog pa mo kaysa magsigita og kuan, magpirmi tag panghadlok ng mga batang ganoon, no? Kay All Saints Day and on November 2, let us remember our departed loved ones, no? Hinumduman na to katong mga first generation ato iampo ana. So check this out, no? Naa din ha ang kuan ng mechanics and everything, naa din ha. So for inquiries na po dira syempre mga uslobanon. Kanang 31 tagaag panahon ang mga katong mga government employees, mga private sectors nga nagtrabaho nga makapauli sa ilang pamilya, sa ilang probinsya. Muna siyang half day rataan ng 31 sa October. Kanang kalag-kalag class, kanang November 1, that is All Saints Day, pahinungod sa mga santos. Katong mga santos nga wala na deklara ba, kung ikaw mahalangit sa atong sa Katoliko, katong mga santos nga wala na deklara, kisa may wala na deklara, atong mga kaliwatan ba siguro, mga kanunuan, paminaw sa no, mga kanunuan nato muna siya yung mga hidden saints, pero kanang mga gideklara nga atong ipasidungga San Roque, Santa Filomena, Santa Cecilia, once makaadto kas langit sa atong pagtuo diretso na siya na santos. Muna siya nga naay selebrasyon sa All Saints Day November 1 for us Catholics. Ang November 2 remembering the departed loved ones sa atoa nga mga kaliwatan since the first generation nato hangtod karon kaysa atong mga kanunuan ato na silang i-remember. Muna November 2 kanang utok ninyong Halloween party demonic kana yawan na siya nga utok kana ba nga gikuan ninyo nga ang kalag-kalag panghadlok anang mga zumbi Halloween kana siya gihimo ra na siya sa mga negosyante para muin, pero that is a demonic thought, demonic mind. Di kanang sa kalag-kalag dili na siya panghadlok. Nakuha ninyo, class? Oh, so instead of parade of Halloweens, ang atong parokya na ay gipahigayon og parade of saints. So mag-contest og kinsay pinakaangayan nga masanto sa ilang panagway. So mag-parade of saints. So kami sa Barangay Lagundi nangwa namin namili na may kinsamot sa Tanawan, kinsay San Roque. Kada kapilya man naay bata ana nga si San Roque. Oh, sa Mahal nga Birhen kinsay Mahal nga Birhen. Pero kas Mahal nga Birhen di man na siya santo, ay nahan man na siya sa atong Ginoo. So dili na siya kuan, dili na siya apil. So parade of saints inig ka November 1 og ay 3,000 nga madaog pero kuan lagi tabangan man sa kapilya. Tabangan na siya sa kapilya ang gasto. Mbot kinsay inyo ha dire, kinsay santos ninyo dis Tanawan. Batay mapilian pa, puro man ni mga salan, puro bata santos dire. Dili na nga panghadlok oy nga kanang inyong katawa din mo mga okay ra man na inyong mga binuang atong mga binuang nga mga belief nga atong tradisyon nga san Halloween party na mga dugo ana okay ra man na siya pero dili lang gid nato pa kuanon ba dili lang gid punta magka-hypocrite nga sa mga malls mao mo ginasay gikuan kanang mga panghadlok-hadlok mao man ginasay gikuan sa mga mall, di ba?
Sa mga businessman lang na siya. Gisakyan ba sa mga negosyante, sa mga investor. Pero kita, nga mga Katoliko class, dili na mao. Dili na siya mao. Nakasabot mo? Oh, ayaw na siya ikuan sa inyong mga mangod, mga future children ninyo nga, zombie, That is a demonic thought. Yawan-o na siya nga una-una. Oh, ayaw ninyo kadluka-duka, inyo nga kay karon kalag-kalag, gula. Guys, kung nakita ninyo na ako karon diri sa San Jose, ang amo gyud parokya sa diri gid ko, I am serving here for 22 years. Kanya kana ika-23 na ko karon. So, no, nabalik ta diri kay anita sa retablo. So kani siya mga igsuon, ingon ani ni ato karon kay pulin lang siya, naraba atong Blessed Sacrament. So, hinayo na ato ang atong tingog. So tarpaulin lang na siya for the meantime kay naay retablo nga mga retablo ni San Jose del Carpintero. So nagkuan mi dire kanang unsa ni nga lang himuan ni retablo sa among parish priest. So nagwork, so naa diri So kani siya. Mga igsuon. So kung nakita ninyo so hopefully ini ka pista po mga igsuon mahuman ni siya. Palihog ko ayaw mo kahadlok kay for transparency and with all honesty ug mo padala mo ug mo hatag mo dako kaayog tabang kay murag as far as I know this is 1.5 million or 2 million wala ko kabaw pila jud ni kasya ka million pero muna ako naibawan abot gid siya million kay lahi man siya ang artist man guni siya so more on kanang artistry so uganahan mo mga igsuon way di jud mo angay mahadlok kay pwede ra mo anak kay mangayo rata og resibo sa kuan if ever naay wala na reported wala na kuan pwede ra jud ko ninyo i-repost or kinsa na sa Rakista JTV akong itaya ang akong kaugalingon for the Lord so ako na adjugo diri mga igsuon tungod kay dako kaayo ang gibuhat niya nga milagros akong kinabuhi ang ikaduha na akong kinabuhi nga after the heart surgery 17 years na ako nga successful sa akong heart surgery ug kanus ako niya kuhaon thankful na ako mao nang na ako nagserbisyo nagwarawara salamat sa inyong mga suporta so palihog ko og pananglitan ganahan mo mutabang kinahanglan kay na mo among inyong tabang kanang ang amo jung goal ini mahuman ni siya ini ka fiesta ini sa San Jose Mayo 1. So for those my subscribers in all over the world, USA, Saudi Arabia, Middle East, Kuwait, may Aloysians everywhere, no? Kung ganahan mo mutabang, so mga subscribers, if you wanna help, please send me directly. It will be accounted. Pwede ra jud ko ninyo itag nga wala na asa inyong kwarta kung wala mo na ulian ako og kanang kanang resibo. No, everything will be the proceeds, the help will be given to the office. Ayaw kabalaka kay di jud na nako ibulsa. So nga as a vlogger, maura ni ako ang matampo diri no. So currently working ang atong retablo. So daghan kay salamat ninyo. Hinaot unta nga kapon mo ni Senior San Jose maayong panglawas taas nga kinabuhi, abundance sa inyong negosyo, sa inyong panglawas, tanan-tanan. So for those who wanted to help for our retablo, for our retablo at the back. So please just DM me directly or contact me in the comment section if you wanna help. And rest assured that it will be given to the office. Maabot na siya sa sekretarya diri sa parokya ni San Jose, Nueva Caceres. So pwede ta GCash, pwede ta Palawan, pwede ta kanang Cebuana. So in kaso gani itaya na ko akong kanhan naminaw ang atong Ginoo. Itaya na ko akong dungog ug gusto ug pananglitan nga hunahuna ninyo nga wala na ako na report ang kwarta. Ang wala na ko na report ang kwarta ninyo, pwede ko ninyo itag pakaulawan unsa inyong gustong mabuhat kay ang inyong kwarta wala na abot. So ang inyong kwarta rest assured nga maabot gina sa opisina kung mutabang mo. Palihog ko mga igsuon kinsay mga dako riyag kasing-kasing kanang kabaw ko na amo diya naminaw. So naanang atong Ginoo generous everywhere, blessed everywhere financially. So nangayo ko sa inyong help. Thank you and mag-amping sa kanunay.